Congrats on me. Awan na. Doyo rata. Sorry. Oy! Buta! Yeah, I won't die! Go pa, oy. Nagtali mo sa One man good. Lubo na sa iyo, lubo na sa kamay, lubo na yan. Go baway ka, di marapon, di marapon, di marapon. Ito lang. One try. Try. Wala. Wala. Hindi na ako maabot. Halo na, ni uto lagi na sa enter sa mo. Suli lang ni, ako halo din suli. Hindi na napay-black ang gagot. Saka na side. Eh! Buta ko sa side. Diba? Kan imong kinabuhi. Bakay, parang hiya. Stop. Dami sa mga siya. Play. Balik ito, balik ito. Gusto mo lang yun kay Di Jod. All na na. All Balay. Five. All six. Isa pa, isa pa. Kau ka mapaday. Naya ka wa pa. Play na siya. Ay, pag-istik. Wala ko score. Buto na. Baka po. Hey. Ulo ka ba? Ang mulo ka di mo tingkang magtigad sa higda dira. Klaro na kayo buta. Ano naman di mo ma'am, nagkabis ko din na naman. Ako magburan. Wala. Ha? Ayaw, Jod. Dali ang brutal. White chip. Taga. Out. Sus. Oh, wala. Wala. Saan? Hoy, wala pa mo so. Imuday. Imuday. Yung kaya amar. Balik kami. Ako mo yung mga receive. Look. Grabe sa mong lihok. Tubag. Yeah! Twelve. Tubag, bra. Grabe mo yung mga bulukan na full. Patay na. Oh! 13. Hindi na naman na. Gusto ka nang yun. Play. Open. Balik sila yun. Ay, kumatoy! Play. Miss. Ay, ay. Ala! Dok! Uy! Ayo! Matay! Ako!
Hala! Ako rin. 8-14. Bawi ata. Ha? Go ka. Aura! Ay! Re. Uy! 16. Parang uwi ina ay. Ako. Balik tayo ng hina niyo. Kaya naman yung hina niyo. Vlog kay si Marie. Oh! Ilan na? Uy, asa lagi mo? Yeah. Wala na. Ayo. Under. Foto ko. Ano ang trubi? Nakakao pa rin. Trubi ka mo gubis. Alaga ang medyo. Oh. Saka sakara. Ay, gawan ang hole. Sabay ko tusog. Out. Check. 22. Hawa. Out tagay. Wala. Lahat lang kami. Lahat kamay. Sakit eh. Rio. Wow, nagkamutok po. Thirteen. 14. Gini natin ang mga pila 13 gani. Katinga dyan ng 22. Para yung kadila. Tubag man. Di mo tinanga. Black dun eh. Lifting yun. Ay, Lupot ko. 26. Tuyom. Da. Oo. 20. Sige, sige, sige. Sige, sige, sige.
Hindi ko ba kinamay din nag-video di ay. Hoy! 21. Baru lang na ito, Mare. 27-20. Mira dai. Hoy! Di ada mga dua kalibero dari Luyo. Siya, aja. Matay taril. Kosong. Three. Na, three. Ako may touching. Da. Da. Bilay. Junel. Ayaw! Wasa tayo pero kulay. Hala! Gara, mame. Allah! Allah! Ay, Junel, ang makalawi, Brian! Makalawi mo! Uy na! Ni! Tres. Open na. Dia paling haram dia naman. Hoy, touching, Junel! Si Mare. Mari, hoy! Punta rin! Mapaka-Junel lang! Si Brian ay dabang. Ay, Sarah! Ang lang, Junel! One. Di mag-call mo, good me. One. Bagay ha. Ang score mo, makita Are. mo ang score. Wala. Albo, are, kaya dito. Are. Matay hero. Biar, putol na ito. Uy, touching. Bola. Yan, i-receive. Ang lang, Junel! Ganun nga, ganun layo. Ang masakit. Marim! Huwag mo rin dapat taril. Kaya, ay! Hey, Junel. Junel! Kumain Junel. Uday! Uy! Tating! Tating, Junel! Ayaw. Mari, Mar, kita rin mo. Tubag! Ulo! Ulo! Ah,
nag-out eh. Mine. Sabi na, receive. Open. Blessing. Tubag dahil. Mame! Saka. Tawa. Pre! Full! Di ba yung tinata? Kita mo to kanina. Hero? Hindi mo ako sa tiyan. Tama, lagi. Mabisa. Ganit ka tanong doa. Under. 1, 2. Telepon be. Reload ako. Ay, nako. Gana po, zero. Tubag dahil. No.
Uy! Na, mo na. Oh. Apa? Iwan mo ba? Silang kay Uwan. Walang modo. Dago to clip, duy. Makauna, makauna, pues. Manda. Wait. Sorry natin ni Mike. Check. Michael. Pen. Hindi mo nang natutuwag ako. Check walk inside. Lamyas, dumami palimot ba to? Ito ba yung ganito? Try! Ala, ayaw, wala lang ni. Ito ka namin. Saka size. Gara. Pastor mo yan. Sabi Johnny, dito ka doon dito ba? Dancing na pod! Di ba pra mo din dito al? Pwede po. Di ba po dito? Hindi ko rin suwa. Ping pa ni mong naong, di ba na? Oh, rebound. Hala, what? Yo, Johnny. Mablakat. Out. Open na yun. Open. So, hala! Ikaw man drop. Wah! Pangalan niya? Hala, live. Apoy! Touching. Oh, there siya. Lay na ha? Lay na dun na. Yawa mo! Reverse pa niyo, reverse yan ah. Wait, wait. Tobak mo dai. Kada o baro. Wala. Wala. Moto. Iwan. Dua! Biro ha? Biro ang score niyo eh. Good! Good! Ano, sayag lang. Ito may tingkol sa akin mo diyan.
2-5. Ay, ba yawa? Size. Bakit ba nakadila ang kid? Check ball. Walo mo ba? Play. Luwag ka, ma'am. Score. Ano ko na i-shirt ko tayo? Ako ka na. Ha? Okay, yan. Lima mo duwa pa sa live punta. Ay! Balik to 0 ha. Why mag Touching. Una na. Ano niya? Uy. Ayaw. Good. O sige, point score ha. Ah! Kawan. Apa? Sura. Ay nako. Allah, kulira. Ako, ganyan meron ko na. Lapit sa kid. Saka na. Uy na. Hala. Kami daog. Tablahan mo doon ka daog. Eight, 12. Pwede mulai day. Kubay si Tan. Play. Wala na. Pagsubo. Noon, namusong sila pa na nagpunta ay. Kaya wala ito kanina. Nalipad ko doon. Wana. Lahat, lakar ko yun. Basta ba niya? Hoy. Five. Six, one. Oh. Ora. Five, two. Wala na. Mana yan mo? Ako gani. Ito? Pangin mo na ikita. Gani ko sa mga... Ano na po? Teka mo. Teka mo. Ikot na manggunawa na ulo pa. Hindi palit. Allah! Three. Eight, three. Yawa. Ah, that's it.
Ay! Good! Good! Good, Mark! May! Hey! Tagaan na ako rin. Outside! Hey! Hindi mo nagsaro? Saan ba 1-7. Naglumi, naglito. Maka-explain ka ng salita ko kanina. Sakal. Wala! Hari. Sakal lang. Sakal lang. Bayad mo ha? Sa kanan! Uy! Hey! Hey! I'm 1. Sorry! No? Ano ba? Kulit din man. Iya, ada. Boto ng sir day. 6-3. Bigyan, umutan ng dugo. Oh. Hey. Nine five. Pumuli ba na lang? May. Sikuan lang din yan. Look, tulong finish. Hey. Ay, nagig-spike nil. Ay, da kawa to hindi. Hey. Saka ako ito. What? Why? Wala. 7. Kamu mana? Nagagawa. Hey. Ay, so kayo, din na. 9.
Chips, 1-0. Tuwasa na yun. 4-9 na. 5-9. Oy! Kamatay, boy! Grabe ako lagi dahil abot ko siya. Ikaw? Look, pato si Mari. Na, break. Ito nipig eh. 4. Seven. Saka, Gino! Ano yun? Wala, Gino! Ayat. Ay, sarap mo yun. Ay, sarap mo yun. 8-5. Taler. Dai, mo dito gisa. Ning magawa. Dawa. Wah! Kaya po! Render, render! Hindi na katuloy kumalang balik eh.